Help siya ni mama. Ka. Naglabay may basura. Tabang daw si Ja. Go na. Nandi ka buro. Bosi nandi ka buro. Aka. Ha? Bosi nandi ka buro no? Go. Hindi na. Kitskiti. Bahalag nagkamalisod ba? Kaluoy tao. Kabuutan. Bosi kabutire. Bosi kabutire. Nandi kabutire. Akang nandi mo nagagot sa janay. Ami aron ni. Wala pa. Ablihi. Aling pultahan. Oh, very good. Thank you. So, titi. Gauwan man sa kiyo ay. Kutskiti ni. Tagak ka pag hinay. Dali. Itong tangtangan ang sabon sa sakdanan guys na ay para di mag-snow. Giuwan bitaw. Basa. Para di na ta mag-kuskus og snow. Bagi butangan ni Papa ginani. Uwan bitaw hinuon. Nabasa. Ay. Uwe snow karon guys. Uwan. Bye bye wa.